Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ano na tayo good news gikan ni Hepe? Ha? Good news? Unsa na, Papa? Nadakpa na kuno nila ang lalaki nga ginganlan og Ruel Ambong. Uy, wow! Nindot kaya na balita, Papa. Dad-a si Idana sa presinto karon. Adto tabag-abot kay makita niya ang lalaki nga usa sa nagkidnap niya. Sige, Papa. Karon dayon, akong dadon diha si Idana. Nakaila ba ka niya, Idana? Kuan, marag nakapamilyar ko sa iyang dagway, sir. Mauli siya ang tao nga kauban sa babae nga nakidnap nimo. Mao ba? Mauli si Ruel Ambong. Ug katong iyang kauban mo si Divina siya, Divina Manalo. Ug naapalis siya yung mga kauban nga padayon para tong giila ug gipangita. Salamat kaayo, sir. Nga nadakpan ninyo siya. Masulbaday gyud niya kining imong kaso kung kinsay nagpaluyo ining tanan Idana. Daghan gyud kayong salamat, sir. Hipe. Mahimo bang musagbat ko og jutayng pangutana sa suspect? Yes. Go ahead, sir. Mr. Ruel, kinsa magyod ang mastermind ninyo ining binuanga, ha? Tubaga, Ruel. Kuan sir, wa taon ko kay Bao sir. Igor gyud taon ko ni uban niya tong Divina taon. Pagtalong nagtubag. Wa lagi taon ko kay Bao sir. Unsa may inyong rason nga inyo manggiturukan og tambal si Idana nga makadaot sa iyang kaugalingon? Wa gyud ko kay Bao sir. Igor gyud kong misunod sa mando. Abi ni mo, Ruel, mas may musulti na lang ka sa tanang tinuod. Kay posible pa nga mapasaylo ka sa imong mga saha. Pero kung mulimod ka sa tinuod, basin ikaw pang madutan sa tanan. Ug mapasan sa dakong silot unya nga ipahamtang diha nimo. Busa, kung ako pa nimo, tug-a na lang, samtang sayo pa, kung kinsa gyud ang nagsugo ninyo. Unsa? Nadakpan si Ruel? No. Dili na tinuod. Og dili mahimong sulti sa tinuod. Kikun iya ng buhaton. Madamay ang akong pangan ini. Naibaw siya sa sunod nga mahitabo. Iamong na ko ang tibuok niyang pamilya, lakip na ang iyang mga anak. Kinahanglan nga doon ay makasulti niya dito, ha? Kay oras nga mapyait siya. Tablahon gid ako siya. Bueno, buhata dayon ang akong gisugot nimo. Sultihi siya nga dili gid ko niyang nganlan aron way daghang inosente ang mapagan ini. Nakasabot ka? Sige. Buhata karon dayon. Sultihi gid sa ining akong bahan niya. Sa mga lalakihang nadakpa naman hinuon na Ruel. Mga pulpul, mga inutil. Yung sa oras na to ini. May tawagan ko. Kinahanglan nga dili gid iangin ni Ruel ang akong pangan. Conrado Dominador? Malagmit sa tuno sa iyang sinultihan. Wa gyapon siya musulti sa tinuod. Ug nagamit lang siya og pangan nga dili tinuod. Ang pangutana. Kinsam ka na si Conrado Dominador? Ngano si Idana man gyud ilang giinteresan? Munay atong gisubay karon ug maayo. Matud ni Hipe, ilag yung usisahon ug maayo kung kinsa ng Conrado nga iyang ginganlan. Kay pulos naman siya mulimod kung tagadiin ka ng tawhana nga iyang gisgutan. Wa siya gitugan nga dapit kung asa gyud nagpuyo ka ng tawhana. Nagdudag ko pa. Nga nahadlok kita siya.
Ilabi na nga pamilyado rin na tawhana. Ug doon ay duha ka gagmay pang mga anak. Ako nagisultihan si Hippie bahin ana. Gusto na ko nga pahatagan og proteksyon ang iyang pamilya. Aron mawa ang iyang kahadlok ug musulti siya sa tanang tinuod. Gusto ka pa. Kinahanglan gyud tinuod nga protektahan og una ang iyang pamilya. Aron dili siya bation og kabalaka nga musulti gyud unya siya sa tinuod. Si Hippie na may bahaw ni ana. Ug nagtuo kong mutug-an riyapon siya sa tinuod. Kung kinsa gyud mastermind ining binuanga. Patay! Wa na! Labing siguro. May kurog ng itlog ron sa nagsuguan ng mga tao na. Kurog ng itlog. Wala mo lagi. Pero klaro kayo nga na makaksi ha. O wa siya mo sulti tinawd. Bitaw. Nang luspad ang mga tonto nga gisukit-sukit og pangutanay. Mo lagi. Di yun na mo tug-anda yun kay nahadlok pa man. Sagdi lang, Noy Nang. Mukhang talaga po na sinun. Mukhang talaga. Nas, dong. Karoon nga, bago pa, ulimod pa man na. Mo lagi. Di mo kumuto ba itong iyang hingo nga Conrado Dominador? No. Nagmuhi mo naman itong pangalan itong tawana? Namagkak lagi. Ay, basig nag-drugs tong tawhana. Malagmit. Kay? Kay, mga bakakon ron. Dali, Sagad. Soyo pagduga. Mamla. Pastilano. Ay, mo lagi. Mula gusto yung kabads. Kay, nawa kabantay. Ay. Kay, nakabantay man mo. Kung musulti siya, mo action na lagiwi iyang baba. Mao, hiwi. Bantay ka? Bantay ko, hiwi, baba, hiwi. Mutagot nipon. Malagay. Ito. Permi kong kitaan niya sa news ay, Noy Nang. Nga, inigsulti na mga nakasip sa buba. No. La, hiwi, baba. Malagay. Aga na ron ta sila. Maunta na ang dadon sa ICC. Mao. Malagay. Oo, ganun nabot naman nun. Mama. Nabot naman ka ng ICC. Lain na. Layuhak lang. Siyempre, hiwi man ba? Abot ay Hiwi man. sisi na. Malagay. Paskabuhan nga, hindi mo makay. Ayaw, sige, gisgotan lang ang ICC. Kasi sensitibo ng isuha karon. Mao. Magampoy na unta. Musulti na lang tinuod ka to, Sir Will. Asa raman ang tawhana ba? Magrinta. Wa na gyud siya mahimo ini. Musulti na lang gyud siya sa tinuod. Daraw, tumaraw na imong tambal. Relax lang muna. Ha? Kaya murag, itaasan sa ng presyon sa mundo ko na. Naglagot lang ko na gud na Ronnie. Kalmahin lang lagi. Nahitabo na magud na. Ha? Karon nga nahitabo na magud na ang ato ini nga kalma lang gihapon ta. Aron di ta masabtan sa itong mga lihok. Nabalaka lang gid ko Ronnie. Unsaon na lang kun mo piyait gid si Ruel. Nastoryahan naman kasi yung mong gisugo dito. Hinuon pero wa beta ka siguro no. Basin pa lang og ipiton siya sa sud og musulti na unya hinon sa tinuod. Kung simba ko magani nga mahitabo gina. Uda idawit gyud ang imong pangan. Limod lang gyud, ha? Ayaw gyud pagangkon. Ingna nga wa ka makailan niya. Og wa gyud kay kalambigitan ining mga isyuha. Pero si Papa, Nagunaw na as papa. Ako'y mga tarungan para nimo. Ronnie, ayaw bigyan ko pasagdi ha. Naglibog na ko kung siya akong buhaton ini. Relax lang. Daghan na kayo kong problema nga gyud-una. Nagtipunog tang tanan. Ug wa na akong mahibaw kung unsay husto na akong buhaton karon. Sige lang. Salig lang gyud. Giti ka pasagdan ani. Bisa ko sa pay may tabo. Buhaton ako ang tanan aron mapanalipdan ka. Kung mahibaw ani Papa ang tanan. Sigurado gyud nga wa na ko'y paglaom ini nga makapanunod pas tanan niya katigayonan. Ayaw paggunahunaan, ha? Nalimot kasi mong gisulti nako nga naatay daghang rason o pagi nga malutsan ra nato kining tanang pagsuway nga atong yatubang karon. Ronnie, naguot man ang akong dugana. Malalagi. Lagi palabiw ka balaka diha. Tabangi ko, Ronnie. Ngayon sa mandat ng taga-hospital. Ayaw lang. Muhigda lang ko. Sige. Higda lang, ni ka malipong.
Mas mayo nga ako tawag si Dr. Frank aron matsikap na ka. Matsikap ka mong kahimtang. Gamay na lang yun kayo o kuhang iha. Mahibawaan rin unya na to kung kinsa yun nagpaluyo ining binuanga. Nagagod kayong salamat ninyo, sir. Gibuhat lang nato kung unsay husto, Idana. Kinahanglan manubag yun sa balaod ang mga tao nga naghimo og binuang. Nipasalig si Hipe nga mataral yun ang mga responsabling tao nga nagbinuang ni mo iha. Dako nga kong pagsalig, sir, sa tanan nga mitabang nako. Ilabi na gid ninyo. Digyo ka na mo pasagdan, Idana. Kay kami mismo. Kontra gyud kayo na mo ng mga tao nga naghimo og mga binuang. Ilabi na gyud nga ang ilang mga gibiktima mao mga taong inosente o way ikasukol. Wa bitaw gyud ko magdahom kung nganong ilan ning kibuhat nako. Akong ipaniguro ni mo iha nga di yun kini mausab ning mga binuanga. Tabang! Tabang! Nay, Oo, sa maron. nay nangayo og tabang. Susiha Nilson, kung kinsa ron ang nangayo og tabang. Ngano naman sabni ron eh. Ambot na babayana pa. Mao gini ang pirmi niyang gimo karon nga maglisod jud kuno sa paginawa. Ano bang gahi masab kayo na siyang oo? Nga magyod siyang maatiman din sa ospital. Mabitan na pirmi na mong lalisan. Musupak mo gisan ako. Kay gusto lagi niya nga adtura kuno sa Ate Manos mansyon. Kung mauna iyang gusto, mamiligro yun ang iyang kinabuhi. Mao lagi pa. Tabangi lang kong pasabot sa imong anak kay usahay gud. Di na siya maminaw nako. Wa tay matabang niya. Kung ang iyang gusto ra yun ang masunod. Ang iya laging gilauman pa nga matabangan siya ni Idana. Pero usaw masad lagi nga wa pa masagid mauli si Idana siyang kahimtang. Boy no, sagdi lang. Kung maulian na si Idana, ako'y muhangyo niya. Ako siyang hangyoon aron matambalan si Leslie. Mas mainon pa. Daghan jud kay salamat. Magampo gyud ko nga unta maulian si Idana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!